Pagsugod sa usa ka mubo nga pasyuna, klaro nga isulti ang imong ngalan ug karon nga papel o background. Hisguti ang imong profesional nga panaw ug giunsa nimo pag-abot kung asa ka. Dalawang ipasyugda ang may kalabutan nga mga kahanas ug kasinatian. Pag-focus sa mga kahanas ug mga kasinatian nga nahiuyon sa mga kinahanglanon sa trabaho. Iihap ang imong mga nahimo kung mahimo, pananglitan, nadugangan ang halin sa 15% o nagdumala sa usa ka team nga 10. Gamita ang pamaagi sa STAR, sitwasyon, buluhaton, aksyon, resulta, aron ihulagway ang imong kahanas ug mga nahimo. Tatlong ikonektar ang imong background sa papel ug kumpanya. Ipasabot kung nganong interesado kanining piho nga tahas ug kumpanya. Ipakita kung giunsa ang imong kahanas ug kasinatian na hiuyon sa ilang mga panginahanglan ug mga mithi. Ipakita ang imong kadasig ug gugma alang sa industriya o natad. Ikatlong hupti kining nga mubo ug madanihon, tumungalang sa tubag nga 30 hanggang 60 segundo ang gitas-on. Praktisada ng imong tubag aron mahatag nimo kini nga hapsay ug masaligon. Siguroha nga ang imong tubag gipahawom sa piho nga trabaho nga imong gi-apply. Gamita ang tono sa panag-istoryahanay